A few moments later. Hi guys! Welcome back to my channel. Simpleng Bisaya Vlogger is back. So for today's video guys, gagawin namin ang Whisper Challenge! Ayan. So keep on watching guys and don't forget to like, share, subscribe, and comment down below. A few moments later. So guys, mag-start na kami guys ng aming Whisper Challenge. So, ang unang tatanungin guys ay ako. So, keep on watching guys. Ako. Jack and Poy. Oh, Jack and Poy daw ko. So, ayan, mag-Jack and Poy may kung sinong mauna guys. Pero ready na ako guys na. Yan talaga pag Girl Scout. Girl Scout? Sana all naka Girl Scout. So, Jack and Poy na tayo. Siya kay Boy Scout. What? Boy Scout. Oh no! Go. Bato, Poy. Bato, pek lang. Jack and Poy, look, kabala na eh. Bato, Poy. Jack and Poy. Bato, Poy. Dito. Jack and Poy. Oy, ikaw pilde, ikaw may unang Lagi sun sa kwaka. ana ay sa ito na ito sounds kanang kusog na sounds ay da iyo sa na dai ay katong gula dai ni Kiko di ba kusugan to kani awan Ayaw ko mama, ayaw. so mag-start na mi guys ang una ko i-whisper sa kanya Wala ka rin gasugod. Dako akong bungkod. dili Times. Dako akong dako akong bungkod. okay go sexy kayo po ayan so ikaw okay go isa man. Kahalo ka. Itong kay kag ilok. No, dili! Itong kay kog ilok. Dili. Itong kay kag tigol. Dalian na kay. Dalian na kay, go. Next. Hoy. Ha? Oh no! Puti kayo ka? Ang salan? Ha? Himantayon kay ka? Seriously, what the fuck are you doing? Himantayon kay ka? Kadung na siya. Dili. Wala mo ko kadungog. Pag-next. Dili taw ka abot. Okay, next. Next. Mariyot kang ulagan. Mariyot kang ulig. Ano to? Mariyot kay ka niya ulagan. Ha? Maligo taglunangan. Ikaw. Mariyot kay ka. Ginagawa mo! Ha? Ikaw eh. Maligo taglunangan. Ge. Dali ah. Mariyot ka nga ulagan. Mariyot kang ulagan. Oh no! Saan? Mariyot ka nga naulian.
ka na ko ludan. Yates mga yung kubra. Timer. Pass na ka. Dili naman consequence. May consequence. May consequence. Dare or truth? Dare or truth? Truth or dare? Truth or dare? Truth. Truth. Kaglubot. So, game next. Hala. Sa game. It's the motherfucking Eagle Double G. Game. Nice flower, Mama. Nice flower. Nice flower. Ha? Nice flower. Mato, Ula back to si sis. Salat. Ma! Bayot si Genesis. Ma! Salad, gagaw. Ayaw, Mama. Lunay tayo ba niya? No. Kuyog tabayot sa silsis. Unsalan? Ha? Timer. Kuyog tabayot sa silsis. Unsalan? Kulang ng mariyot si Isis. Ang sana, naon? Nanay, sili, Mama. Daghan kayo. Ay! Coronavirus diseases! Oh no! Coronavirus disease! Oh, yeah! Yeah! Careful. Ni wala na. TV. Oh no! Coronavirus! Gag. Ibudla. Taos po kayo. Nadangimit. Gag. Punta nga. Salan. Ano man kang sinusa ka? Salan niya. Go. Ano man kang sinusa ka? Salan niya. Ano man kang silusa ka? Salan, ano man ang usa na kaawit? Time's up! Salan niyan! Andumanan sa Kaawit! Time's up na? Andumanan sa kawit? Wala di ay. Time's up naman. Ingon siya? Okay. Unsa may consequences? Sa consequences. Dinig all. May sounds yan, guys. Then, anong consequences? Manguha sa akin. Ano naman yan? Walay buot! Ganyan, matusok, bekuane. Ano? Ikaw na. Mana, dali yan agad. Ikaw. Kayo na naman. Sino naman? Ikaw na. Sila ko. Ay, nanabi kay... Iyo, tong na. Iya, nagmasagot na ako. Imo. Okay. Hula.
Oh, imo. Kay Ipakaon. Dili kay kani ig makasagot siya ibali na sayang baba. Sayang baba lang imutang go. Go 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 go. Ma, too. Ngano Mama. ka? Mao, flower. Flower, mama. Oh. Sama na go. Ma, mo may picture ng flower, mama. Ano, ana, mama? Ma. Ayo, ana, mama. Flower. Jealousy. Ikaw ba? Sige, go. Kiratin. Jealousy. Ikaw ba? Jealous. Huh? Oh, ay, oh, ay, oh. Keratin. Look, keratin. Now, jealous. Ma, toy. Sino yung Look, lungutot si Kamsin. Balatin. Pila na kami. Time's up. Oh, time's up. In jealousy nga nga. Nga nga. Hindi kayo matuloy. Ayan guys, so I hope you enjoy our video for today. Napaday? Ha? Napaday next? Oh, pila na ka minutes dahil? Kipak na kung manok. Pila pa kung siyang manok. Pila ka minutes? 12. Okay, game na. So thank you for watching guys and don't forget to share, subscribe guys and comment down below. So, mag-uling